Hi guys! Welcome back again sa mong channel guys. Kin and Kim Burato Vlog. Karon guys, mo ato mis progreso. Magitapok kuno ang mga igagaw. At apil mi natong tapok kani tapukan. Na ako ni magkita-kita mi karon dito. Tara ta dito ini kabot na mo. Video ra ko dito guys. See you. Guys, ready na sila skin kin ug isang papato. Kanami guys. A few moments later. Guys, tingagi mi daring manang. Des manang hilin dia mo nakitaan. Grabe manang ya naka-improve pa. Guys, mga nilutong manang dia. Kamo na nang singan na. Na guys, isa nilutuan nang. Paklay. Paklay. Mo ni paklay guys. Kare kaila ko dari dinuguan. Grabe kaila. Dade pansit. Dade ay sam nang ubod ni. Ang haramas kuan. Ubod, kare. Kanang ay minudo. Batong. Paklay baka. May paklay baka kare. Paklay baka jakat ko ang nagko ang kubaw. Ano to pa ng tools baka? O tila itos baka guys ta. Tiil sa baka. Tulan. Daka na hani man na. Sari. Sumugikan. Guys, mas man nakita may imingaw kong manang karon pa mi nakita. Wali kay boy. Nga busy man ka, busy na ko sa live. Everyday routine, arang ka busy ka guys. Na guys, pangita alaman jus manang, diyan is progreso, that's crossing, dito daras gasolinahan to. At bag sa kari. Pangutang laman dari sid ani sa dia sa butal man sa. Ito na mi, bye. Pagadyo-adyo sa imong kuan diha mga niluto. Abot na mi guys. Nanguna ang mga kauban, nila kong gibizaan kay di sila katukad mo sakay ko. Bugat man hinarag. Klay na mi guys, kay nagagianan arang kat perploy. Murag ka swimingan. Pag hinay-day, ginaw ko inday, baday-day, harang inita ra ba jud. Pag hinay mo mga atab. Pagagis na papabi. Kana. Guys, mutukad sa amin dari sa ibabaw. Tus kaya pabaganda rin ko anda. Patanawon mo na to sa ibabaw guys. Na guys, nahagdanan dari. Patukad nga to. Kalakaw na mo. Grabe guys, makahungag og gilong. Hungag og gilong dari guys. Hala, kung bati magtukad, pag hinay mo ka mga ligid sa mo sa bus. Tagdang sa mo to. Ngunas Gabriel Bayabas. Naidaghan pa. Matagbi. Kalakaw dali. Guys, among paliliin dari guys tiya. Wow. Sana all. Paliliin mo na guys. Wa pa may katenga guys. So ana ning hungag naghangilong. Grabing ko ana, tukar na. Nagwanta ang taon pong mga bata guys. Ano man? Anda ri ka kinkin murag gibayutan hadlok si kinkin dari guys niya. Ngaud man ri na. Dagko sila. Lakaw na. Kapit na may maabot guys sa ibabaw. Lara ka view dari guys. Tuko. Kapit na may maabot jud. Hungag nang hangilong. Kung batikin. Tsa. Grabe guys Patanawon mo na sa view dari guys. Makita ang tibok Alicia. Tsa. Tao. Karag merkado na to ma. So guys. Tamo na guys. Pahamo palili. Sa maning baka dani, wa man ni isilong, intunsis ganing kagwang ni. Ano luza man nimo nga? Suksuk niya. Uja uy. Kaya nga bayabas guys dia. May bunga. Uy, abot na mis ibabaw guys dia. Hi day. Abot na mis kinababuan guys. Tuwa na sila nanguna. Dia na mis kinababuan guys dia. Yee. Abot na ito atoy kasada to sa bus. Haram ray hangat ada rin tukad uy. Sa una kay masir man mitukad ani. Lahi ang ganing tuhod sa idaran na. Abot na mi dari si babaw guys na may purok dari. Libot man ha. Mara jay purok dari guys, si babaw. Dani mi sa una nag-date si Gabriel. Dahil tayo date sa una pa no. Na guys. Sa okay ra ka be? Kay. Okay lang ikaw? Makitan. Makita lagi tanan ma. Makita lagi tanan. Sa day, wa ka hanga pa. Mamaya bas ko nagso. Kami. Sabi mo kita wag pa. Hangin. Harang kasaga dari hangin guys. Ha? Asa mo? Mamaya bas ko na sila guys na. Dadi mininjo ha?
Guys, pakita na muna dari view guys dia. Oh, isa dari guys dia. Unay ka sa miling. Ana. Na. Grabe na nagkuan basak. Da dito. Tuag panoramic siguro to. Oh, habag panoramic na yung kagwang to ara. To ara panoramic guys to ah. Oh, panoramic mo na sa panoramic dia guys. Haba dapit ka man. Kadto? Dapit mo na yung panoramic siguro diha. Alam mo, landong lagi dito dami kay init. Nag-uman. Dato guys mo na yung panoramic dito dapit. Matupangkin landong dito. Kung may dag-um. Kana guys mo na diha. Dari kanang kabito. Ha, Guys. kagputi. Ha, to. Ito arag simbahan. Mama, makita lagi simbahan. Simbahan sa? Ato. Na guys, tag-highway. Dato may nangagi ganina. Pre, mo kayo din. O na diha asa na dapitan ng mga kagwangan na. Ito arag simbahan ma. Bahan. Simbahan sa? To ay aso-aso bawhan nina. Ito sa simbahan ba? Na guys. Puti to, ha? Tog puti, puting bato guys to ah. Kitaan. Ate, ma. To ah. Kita ang puting bato guys to ah. Ah. Okay. Guys, man hizadani. Ana. Kani boy, uy. Se, haligi naman nakita. Kita pa naman na dari guys. Sa mga kabundukan. Char, kabundukan. Dahil miskin na ibabuan ka dyan guys. Sarang ka-view dari. Nada nag-ubos guys. Tawag basak nga ikuan guys. Gitar-tur na. Wa na ko naka-video pag-ani. Kaya na, dahil ang lakaw po. Pero kabikin sa nihas na nibi. Ito ah. Kabasakan. Ito guys. Ato may magyabas sa una. Dito oh. Po. Nagbayabas na sa una guys. Mamaya basta na bata ka mama. Kuanas inday bi. Dari. Kani pan may mayabas sa una guys. Dani na. Na nakadugbayabas. Wala may bunga. Wala ginay bunga. May mga bunga be. Naka-view dari guys ha. Ganahan ka rin magbahikin. Paliro na gimong bayad na isang indog na kabagat. Tuwang sa ito ubus mo tikayhang. Grabe guys no. Naka-view dari kazo guys na. Yan may nag-date sa una. Char. Paningot ko. Uy, grabe kang singot guys. Kahungag po datong tinukad. Pa nga. Masugat ni kananay mga landong-landong. Ipanguan na nagkahoy. Tapos tukaran. Sakin. Okay. Saka pa. Okay kuno okay. Kaudyon di ay. Ikaw day. Guys. Aday. Na gikapoy ko guys. Yun na. Kudas. But But guys. Kapoy ko na siya guys. Dara hadlok kang kin guys na. Bukan ni ning kagwangan ni. Sobi. Kami na dari mag-relax guys. Kawa pag problema dari guys. Kami dari matug si babaw. Kado. Tudapit. Dan ha. Ito to ah. Ito yung mga atop mga kita. Kita mo lang sa mga atop. Dana. Itong merkado. Mag-gym to paano to ah. Ito ang-gym guys. Mag-gym sa Alicia. Nana. Gym na sa Alicia guys. Nasa diha guys. Okay. Ito puting bato na to guys. Dami na rin. Grabe kasi ang tukarira. Ano? Yung masakdanan na sa ubus guys ng gikuan. Kaya ubus dana guys. Highway na na. Jadi miskin na ibabuan. Pero Pinoy dito. Kanto na day pag mi pa. Dayat mi Ano magong bandong day? pa. Sa. Guys, mangambak na kuno mi. Kay wala nang gialiuros nag mga bagtos. Yes, boss. Boss, na si babaw. Oto na mi guys. Kita na talaga to sa bus guys. Pauli na mi guys. Mutugbang na mi dito kay matumis ang ngaduan. Ni dalik jatra jud mi dari aron makakita pun mas mga view dari si babaw. Ka-view na to guys. Wow, sana all. Si ujuan. Si. Tapos sila nagbang na mi guys. Intunsis din baka dari guys. Guys. Ang laagana na mas una to. Nailagana na mo dan sa una guys. Ito naglakaw to. Ta ba mo?
Okay, nagbang nami. Kay, mudto na. Ito. Tak ba musakdaran? Ito na guys, patagbang na sila. Patagbang na dahil may sila. Na noon, kagwang na. Ha? Oh, siya na all. Babay nga. Uy, gabugad man ka. Uy, na. Kusahos. Gajag ka ang mas mong amo. Na guys. Nampos ay hagdanan dari guys na arong di mo ma. Kung ano, may kajang-kajang dari ubusong nga tikayhang. Na say hagdanan. Napay landong-landong na pati sa dari guys. Kaya na may ipil-ipil. Ang kuha ng bayabas. May bayabas na to guys. Huwag matang-tang ganina kay lisod kong bitad. Guys. Okay. Kadalik chat ka dyan po may darig-li guys. Ano sila? Ta. Ano? Okay guys. Tugbong nami guys. Wala nami guys. Ito sila siya. Kadyan kaabot ka to. Agang mga destination may kaabot guys. Darig amang tunong sa ibabaw. Kaya na miss ubus. Nagbong nami kay grabing luwag sa mga bata dito. Madenggan ang kajatutan. Guys, tawag ko asang igagaw ta. Parang ka-view kajubuak guys. Pagpandong, kumbati Elia. Luma-luma lagi glaag da. Parang ano kag... na sige, kau sunod di papa. Pag hinagyan sa kajang-kajang na riha. Pag Jollibee na imong kunot, nagburot. Wait sa! Ayo! Nala, Kriste? Day? Ha? Guys, abot na Miss Bay nila si Yoyo dia. Ang adjaan nila yung Pinoy. Sud sa ko dari sud. Ang ngarian og sa isang ibuhat. Ayo! Day. Oh! Ayo! Dira ka nga ang gwapo. Pabriso, so Mother Earth. Naamo ko mo ano yung sa Kristeron. Lamsong na. Tulaw naman nandukan. Na guys, mo ni ginseng guys kanina. Kanay sa mo ginseng. Kanay sang punuan nga ning buko, kanang ning lingin mo na si Jay atadtaron. Kay mo na Jay tambal humuwan azag hanay gusto ninyong ihumaw na na. Hanggang ihumaw na guys kay fighter man. Katreping na pagkada na. Kau gadeng kagwang ka. Hindi na manok doon. Impas na pa ng manok ka na ron. Pangtang dyan ang agi. Sugot ka pa. Nga na ang ihawon. Ihawag mo pa ni. Tuwa. Tuwa. Wow, naghanarag manok guys. Agtagwang, agtagbay na uwahi, ag ilang mabisita na una. Tula mong karaan. Hi, be. Upaw. Hi, mga bata. Uy, dalaga naman yung pag umangkan. Uy. Hi, Giatot. Amin. Doy. Okay, bibi. Hi, bibi. Bota sila guys. Tagaluway. Magwang to Namigo, bibi. Igo. From Luway. Asa to na? Butok dai, butok. Butok di no? Butok occidental. Taga Butok Occidental ni sila guys sa Luway. Shout out ko Ate Ninit. Dahil na sila Ate Ninit. Bibi. Clyde. Clyde. Kana wo ara ka ka. Biro ka ju. Guys, arang nang bibuhan nila guys na kita-kita na. Zia girl. Dai guys, mo na yung hangudaan guys. Sigsuon ni nanay. Side sa ton. Sa manin zulutoon, patanaw ako. Anong ko pa ha dyan yung pag umangkan na. Sana all. Sana all. Wapa liwat ka na habi no. Liwat ka dyan na ba? Arang kagwapa ka dyan. So, kahimus. Das bibi. Tanong bibi. Kim. Isa mo na be. Tanin dyan ya. Abi, panawa. Ukba ko na ng kagang. Wow. Guys, mo nilutuon na mo ron guys. Kanina. Kagang. Asa na ba ni? Hindi na naman kimkitan at magkuha sa tagpuan na.
Grabe mga kabataan na guys nagkagubot. Yung mga kuano. Ayan. Pang ba? Hi pangpang, kinsa may na pangpang? Grabe guys nagka kuan arang bibuha dari nakatapok. Tanawa. Tanawa. Ang gigo ko ni Clyde. Arang lingawan ni Lab lang. Love lang bebe. Ginoo ko. Kiss ko no. Isus tubangan. Ginoo. Na. Darling. Na guys agang pag pistot pa ni matihang ano ba ni magtago-tago man bunawan sa kanang tripod ron. Magtago-tago. Guys, pang Miss Universe ag height agang pag umangkon guys to ah. Agkaringahan taong agaha guys pang guing bulilit ra man nga guys na. Guing buli. Zia, habog pamangkang si Gigi ah. No? Hoy mga bata, basing mga ligid na dito subos. Hi baby, Clyde. Hali Clyde. Hali tita. Love tita bidali be. Anong kami mo siya kong bebe. Guys, agang pag umangkon si baby Clyde. Mo sa mama ako may nagtanod na ni dito sa provincial. Ano na oh, bebe. Ano man be? Basta man ka be. Basta man imong adlaw be. Guys, basing natinga mo ha nganong agabuhan ni Aradari. Giutro man gud agbayan nila si Yoyo ilang kusina giutro na. Tanaw nakita pag langit. Pa. Busot pa dari gwak-gwak mo agi. Na guys, mo ning wa pa jam arrange. Sabi na tago-tago mo ning dagahan eh. Paglet kong kita gulitaw. Hello? Kun luoy. Guys, papanahuman guys. Saka insert. Na guys, nanay ni pamutangan og buteng ag mga kabhang. Dani sa muha, anjara mo na Sa magdaot kinalamian kadto. may plano sunod. Kitan mo na ho. Sa nigluto na guys amo patanawon ha. Uy kaon. Magikaon gaw kay murag paniog to panig. Paniog to gaw. Wala kasog. Wala guys, tabangin na ninyo. Sana nito. Tutasan ang praho. Ano ni? Luto na magkagang guys, mo na nagkuha na magisa na og panakot. Ano guys, magisa na mo panakot para sa kagang. Nakapal ko ma. Tanaw guys, ahos wa nga duk-duk. Buang ni mga angon dito binay tibok. Nangon sa laban eh. Guys, ako sa laman roy dari tig karaw. Kay wa pa nahiwaag ka ng ahos. Di mo wag amo ang kuan. Guys, Di mo wag haag pa sa bata. muta guys. Na, bugno mi na to. Ano man? Kanang nindot pud mong bana.